na ay daghan nga magpaampo, magpatabang nako aron kuno mawa ang mga dautan sa ilang kinabuhi, diha sa ilang pamilya, diha sa ilang opisina ug sa ila mismong kwarto. Lingi ay mong tupad ingna na ay dautan sa inyo. Mutan ba? Wa. Uy, naidaghan. Maunang daghan kay tag mga pamaagi, no? Sagunsa na lang niya ang uban. Mamutangan ng mga imahin, mga crucifix, rosaryuhan, bisag unsa na lang, pamutang. Mga scapular, tubig, mga asin, bisag unsa na lang. Kay naningkamot lagi tang mawa gid ng dautan. Usa ra gyud makapawa sa dautan kung moduol tas Ginoo. Kana ra gyud. Natanawa dire hastang giyawaan ni duol sa Ginoo, awag tang dayong yawa. Kay karon lingi ay mong tupad ingna ganahan kang moduol sa Ginoo. Karon ra ba ang ato mga batan-on mas ganahang moduol sa mga malls, sa computer games, moduol ngadto sa ilang mga barkada, moduol sa diskuhan, moduol sa mga sports, ngadto sa mga beach, mga outing, mga hiking, mga kananan, pero di kay sila ganahang moduol sa Ginoo. No? Hastang pari ganahan kay moduol ngadto sa muhatag og dagkong stipend, mga donors, mga mami-mami, tita-tita, tito-tito, pero kami sa di sa ganahan kay moduol sa Ginoo. Unsa man ning pagduol sa Ginoo? Kanus-a man ni mahitabo nga moduol tas Ginoo? Sa unang pagbasa si Hana or si Ana miduol sa Ginoo. Naaan gud siyang hubog. Iyang gipagawas ang iyang kaguol ngadto sa Ginoo uban sa tumang pagsalig. Wa siya magmain kinsay nagtan-aw niya, kinsay naas iyang duol, kinsay ga-observe niya, unsa pa siyag naong. Ang iyang gisentro, ako ning itugyan sa Ginoo ang akong kinabuhi. Niya ang iyang kuan, ang iyang saad sa Ginoo, nga kun imo lang ihatag nako ang akong gigpangandoy nga anak nga lalaki, ako siyang i-offer nganha nimo. Nindot, no? Nangayo si Ana aron do na siya ikahalad sa Ginoo. Kita mangayo ta, lahi man. Mangayo ta aron matagbaw ang atong panginahanglan. Pero wa tay saad sa Ginoo unsay sunod. So kanina yung mga tao nga moduol sa Ginoo nga tinuoray, muhalad. Kana bang mangayo kas Ginoo, Ginoo makalampos ta kog eskwela, kay niglampos na kog eskwela, ang tanan akong kinitaan, akong sweldo ug akong abilidad, akong ialagad sa among mga silingan. Lipay kay Ginoo na. Kinsay nagampo din ni Ginoo tagaay kog kwarta kay ihurot gyud anak kog palit og slat ta sa kamot. Oy, ang ihatag porsyon 10%. Lord, basta mudaog lang ko sa loto, 10% i-donate gina nako sa project ni Padre Siano. Ako na no imong pasanginlan. Ngayon, ikadaog ni mo, 10% ra imong ihatag, ang 90% asa man na? Imo. Imong kaugalingon gitagbaw. Ginoo, ayuha ko sa akong kanser, ma-cancer free na unta ko. Para unsa man? Unsa may sunod? Unsay sunod imong buhaton? Aron mo enjoy kas kinabuhi, aron maglakaw-lakaw ka nga himsog na, kutob ra gid diha. Tanawa, unsay imong kan? Ibalik ngadto sa Ginoo. Ibalik is Ginoo.
Sa una maglakaw ko diha Cebu City, pag-graduate nako March 1987, commerce, accounting. Wa man ko'y pliti kayo kay hapit man way kwarta. Sige ko glakaw diha sa syudad. Lain-laing lugar kay nang-apply, maglakaw, upos gong sapatos. Sige lakaw, hapit way kaon. Unsa may akong giampos Ginoo, makatrabaho unta ko aron nga maluwas sa kalisod ang akong pamilya. Pagkatrabaho na nako, kuan ra day ka ito, taphaw ka itong pangayua. Ang gipangayo sa Ginoo, ialagad nako ang imong pagtrabaho. Naminaw man sad ko, maotong bisag busy kay ko sa kong trabaho, dias Land Bank, sige jud kog alagad sa Guadalupe, Our Lady of Guadalupe Parish, sa Legion of Mary o sa choir. Bisag mag-practice may alas 7:30 gabi, kaduham ting ito sa semana, Martes ba to, Huwebes ba to, nalimot na ko. Dip ako mabalansi dito sa bangko, ako ginang biyaan ika alas 7, magtaksi pa ko padong at sa Guadalupe kay mutambong sa practice, kay ako masay magtudlo-tudlo sa choir. Unya ini ka humana na mo practice, hapit ng alas 10 gabi, mubalik na sa kusbangko kay akong balansihon hangtod na usahay alas 12 usay abutan pag alaunas kadlawon. Wala na naibayad, wala na say bayad ang gastos taxi. Ana hangtod na paralyze akong papa 1989, 1992 ang ako na sang maguwang na paralyzed na pod, ako mo'y breadwinner. Nako Lord, muundang na tingali ko aning akong trabaho sa kaning simbahan na napunan na ginoon, na member na sa ko na auditor o staff sa pastoral council, sangunan pa ko anang tig-seminar anang BBS, si Simple, perti na ginoong daghana na kong trabaho, hatagan pa ko roles pare nga tighatag og mga talks ngadto sa mga kapilya, panahon sa duaw patron. Ana, ako ba itong gidawat? Akong gidawat. Sige yun. Kay mauman ni ang meaning ani akong pagtrabaho, tanan akong income, hatag diri sa pamilya, the rest, hatag ngadto sa simbahan, pinaagis mga organizations. Pero tinindota, tanawa, di ba ni anak ko sa inyong atubangan? Nya, karon na problema pa ko anang kwarta. Problema ko porti problema kadag ko ani mga project, porting dagkuas project yun. Dili ni basta-basta. Kanilang atong kumbinto, maabot siguro ni mga 40 million. Abot, inaana tingali. Napay atong daghang project, lang diha ang kapili niya, mga naanas mga 300 million. Nya, kaya ni? Wadyo ko mabalaka. Ako radyong itugyan sa Ginoo. Kada adlaw. Dili ni perfect nga pagtugyan. Pero sa akong paminaw mo na gikinahanglas Ginoo. Kana bang mangayo taniya sa grasya aron ibalik nato sa simbahan. Empty kita. Empty. Muna sa atong salmo, sa titubag nato sa salmo, kaning awit ni Hana, mao man iyang awit sa dihang namabdos na siya, nakapanganak na siya. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunobos. Kanabang ang kalipay sa atong kasing-kasing dili sa mga hinatag sa Ginoo, kung dili sa Ginoo mismo nga mao'y naghatag. Kuhaon tingay na niyang iyang mga hinatag, good health, kuhaon tingalin na niya kanang imong pinangga nga bana, mutabok siguro na sa silingan, kanang imong pinangga nga asawa, basig magsige na nagkuyog pari, di na namutagad nimo. Kanang imong anak tingali mo biya na nimo ighumagraduate, Allah biyaan na ka, di pagani tingali ka ilhon. Kanang mga taong imong gisuod karon nangutang nimo, di nasad mamayad, tingali moabot ng panahon na. Pero ayaw diha pagbase sa imong kalipay, sa atong kalipay. Kamo dinhi, sige mo dinhi daig-daig nako kanisang ato mga
followers, bisag asa ko ala pinikturay gyud, dugay kay mga human pinikturay, dili nako diha ibutang ang akong kalipay. Unsa may kalipay ang atong butangan? Kinsa may naghatag niini? Gilinga imong tupad na kinsay gahatag ang imong naong. Pangutan-a ba? Sigo siya kahibaw. Nya naa na lang yung kas imong naong gasigig tan-aw. Sag-unsa na lang na imong gipang-usab diya sa imong naong aron mo nindot imong naong, wan aga ni kakapananghid sa naghatag ana. Wan aga ni ka makadaig sa naghatag ana. Galuos na lang kag usab anang imong naong, hasta ang gahatag nahiubos na tingali nimo, kay ang iyang gihatag imo nang gipangkuha, imo nang gipangilisan. Mangutana ka tayo na makakainindot nga balay karon, kinsa kay gahatag ana? Pangutana imong kaugalingon. Nya unsa kay iyang tumong para imong koralon aron di na gyud kasod ang imong mga silingan, aron safety kay ka, o nag-ingon ba ka ang naghatag ana pasudla sa inyong balay ang mga way balay? Basig mo na gisultis naghatag, ni dako ang imong balay, basig na idaghan inyong silingan nga way balay, ang ayang pasudlon. No. Huy. Duko-duko mamudya. Nganong ni graduate man ka with honors, summa cum laude, magna cum laude, top notcher pagyud sa board exam, para unsa ka na? Para ipangurakot, iniglingkod na nimo sa mga lingkuranan nga naay daghang kwarta, kay maro kay kastanan, di maapsan, kay bright kay ka, may kay ka mohimog corruption, or aron ikapakita ang kamatuoran, kamao kang mupakita sa kamatuoran tungod kay bright ka, di ka bugo, kahibaw ka unsaon pagpresentar kanang gitawag og transparency and responsibility. Di ba? Ay lagi mo lingiw-lingiw lagi dia. Nganong gitagaan man kag uyab, para unsa man na? Guwapa man kay na imong uyab, guwapo sa imong uyab, in love kay imong duha. Unsa man na? Para magtinukhangay mo kada adlaw. Way mga kasal kay mag-express gyud kuno sa love, I love you, I love you. Ana? Or ipakita ninyo ang kanindot sa Ginoo pinaagis pag-practice of virginity and purity all the time of your courtship life. Pangutana. Albay kadaghanan din una magpakasal, gatinukhangay na. Maayo ka na. Abi kay na schedule naman ang kasal. Mangutahan ako, pila mo katuig uyab, 7 pa der. Wapa mo maghilap tanay. Man na pa der. Sod sa 7 katuig, awa man gimisuna pa der, pugong man gid mi pa der. Ano sama mo day nagsugod? Pagkuha na pa der, pag-set na sa among wedding. Uy, hapit na lang gid unta. Hapit na gid unta mo pasar. Nga mo atubang mo sa Ginoo nga virgin and pure, inyo pagyunggi. Maro mo ganing yawa mga igsoon. Di gina siya mo surrender to the last minute. Mankamot gina siyang mudaog batok nato or batok sa Ginoo. Kwaon gid taniya. Ay kabalaka. Mao na kay ang yawa di man gyud mo surrender hangtod sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Di sa tamuundang pagpaduol sa Ginoo hangtod sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Mo bitan ang atong mga sakramento, kanang 7 sacraments, ang pinaka-last yung sakramento nga atong iduol sa tao, kanang anointing of the sick. Katapusan na gyud ba? Ato pag yung ipadayon nganuman kay ang yawa maning kamot sa na siya hangtod sa katapusan. Ang Ginoo pinaagis mga sakramento ug sa ato sang pagtugyan sa itong kaugalingon niya, muduol nato, niya kada duol ni Kristo nato, mugawas ginang yawa. Pero kung igo ratang ni duol sa Ginoo para pagtagbaw sa itong kaugalingon, klaro kayo, giyawaan na taana. Kung muduol tas Ginoo para lang matuman atong gusto, dili na to itugyan sa Ginoo ang tanan,
giyawaan na sa taana. Kay ang yawa mapahimuslanon, ang yawa sintro ang kaugalingon, kay pride man ang iyang gida, dili man love, dili man humility. Muna katapusang lingi sa imong tupad, lingi ing na maubay imong gusto ang pag-atiman nako, na maubay imong gusto ang pag-atiman nako. Maingon gani ka, suluha diya, iwa mo ikukailan imo. O anak gani imo munahuna, bas isig na akayawa. Ang atong isig katao na ilhan magwa, mao ginay target sa atong service. Serve your neighbors as yourself. Mao nay gustos Ginoo, manindog na ta.